everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Aray, sige pa sa kundugan nga natapsingan sa plato nga malupad, uy. Nayabag naman ang bayhana. Ano ba nang hagis man siya? Dili si makadawat sa kamatuoran nga iyon hibaw-an lando. Unsa nga kamaturan? Nga doon na siya igsuon. Unsa? Mauna nga namuak na siya sa mga plato. Oy, ini kagay na sad. Ako may gudi mo humanog pang hagis sa siya. Oh, unsa man ka? Nga bang mura man kag dagool diha? Wa man. Naluoy ka ni Sir Alejandro nga nagkaanak og batasan no. Dili kalikayan nga maluoy ko ni. Pero wala tay mahimo sa batasan na ng Shin. Mao na magina siya. Murag praning. Oh, kaya nagbisyo man na tingali gud siya. Dili makaayo niya nga magbisyo siya. Paunsa man na nimo. Ngayabag na mga utok ng bayhana. May higayon pa tingali lando nga mausab siya. Mausap kang batasan anong bayhana nga doon naman na sige liwatan. Kinahanglan mo hunaw na siya sa pagpanghagis. Unsa man nimo? Unsa man sa tuoy mahimo nako. Pasag din ang bayhana eh. Yang inahan bitaw masukuan na niya. Ay, okay. Napailaing baso, oh. Ganahan pa ka. Ala, sige. Ipangtunol na ko na imong tanan. Bukatan ang gamit dinis kusina, ha? Aron mabising imong inahan sa pagpamalit og magamit din, Kana, ala, sige. Unsa man ka, day, gikapoy ka na. Napamang kay daghang bukunon baya. Ay, kapoy-kapoy diha. Ikaw bito'y manubag anang imong gipangbuak sa imong inahan. Unsay ako? Si Helenang nabuak, ana! Unsay ngan? O, pataka ka man lang. Uy, usa man ang matangas aso imong nasuyop, day. Tambutso. Tukun ta ka kung musulti ka nga ako namuak din, he. Si Helena ang nabuak, ana. Si Helena ang namuak! Hoy, intaon na, unsa ka naman itaon? Unsa ba'y nasuyop nimo nga naplaning ka man? Kamaong mo iplaning, dili ako! Sino mo mahunungan na imong pagpamuak? O sa hunungon, ha? Gusto ka mapagas ako sapot? Ha? Hoy, kaga! Ikay nagbuak iniha og dili ako? Unsa? Pamusilon tagid mo kung ako'y inyong pasangilan nga namuak! Ala no, wa na gyud. Kandidata na gyud na sa rehabayana da. O di ba, sa mental hospital. Manang, ato na lang ihupusan ang mga buak. Sa hipuson ng taon, dili oy, pasagda na nga makita siyang inahan ang mga nabuak niyang plato, baso, pichel ug uban pa, aron mo tagam tong bayhana. Pero manang, kung dili ta ni hipuson, mga tunok ta ini. Ay, sayo na kay na, day. Ita manood din Dali, mangita tagtrabahoon sa gawas dali. Oh, nang, Ay, dali nang kita na maghihapoy manghipos sa mga buak. Ay, unya na ta manghipos. Kung makakitang iyang inahan siyang gipamuak, tanawo na to kung unsay reaksyon ni Ma'am Julia ba ngang iyang pinanggang anak nabuang na. Makalagot, naunsa naman ning naong ko. Ano sa ka? Wala naman kang buwag sa amin. Ano sa man, dito na ka sa doktor? Oh, pero miingon ang doktor nga dako kay trabaho uno ng pagpapas ining uwat sa akong naong. Usa? Muhanap man pero magpabilin ang uwat. Buisit ka, Helena. Mapatay na gyud ka aning imong gibuhat sa akong naong. Yan na problema kami, Julia. Kung mangita si Alejandro na ko, inaha nga, nabisi ko sa inventory. Ha? Husto. Ang inventory dahil nga iyang kipangayo ni mo, Franco. Julia, dili ko mahimong muhataw og inventory ni Alejandro. Kay babuking ko sa kwarta nga ko nagamit. Unsa? Muna, wa ko lang mahimo na ini karon. Gawas pagpa bisi-bisi. Panuway.
Mao nga ikaw, pag hula-hula na diha og paagi nga maaksidente si Alejandro. Busit pa. Hain naman ang hilo. Dili tingali maayo nga hilo nga atong gamiton aron mamatay ang atong mga kaway. Kasi basipya ta. Nya, ari na mo balik na to. Pero unsa may laing paagi ha? Nga mawa na nato si Alejandro o Helena. Kana nga tunaw na ulog maayo. Oh, mas maayo tingali nga ihagbong lang na sa hagdanan si Alejandro. O kinsa man ang muhagbong niya sa hagdanan? Ako? Kinahanglan si Lina ang muhagbong niya. Ha, unsaon man, Franco. Akong ingnon si Helena nga ihagbong si Alejandro. Suod na kaayo ng duha, Franco. Lisod sa itong problema da, Julia. Paghuna-huna diha. Mingaw naman sa taas. May kimihunaw na sa pagpanghagi sa Shane. Yabag bayhana, laliman ka. Si Helena ang iyang isugyot nga maoy ng hagis. Tarong pabagod ng uto ka. Napasagda na gyud siya maayos yang inahin. Kay otro man pong yabags, Ma'am Julia. Nganong ingon anak man na sila og kinaiya? Excuse na ninyo ha. May kuhaon ko sa bahay sa mga katapang. Lando, bantay yun ha. Kay doon na say plano si Shane nga iduot si Helena. Oh, klaro naman daan sa utok ng Shane. Wala ni klaro. Manawag ko ni Mama na rin. Uwa mo ko mahimutang siyang gisulti ni Sir Alejandro. Hansa makaitumong ni Mama ini. Hello? Helena? Ma, Oh, nanong nadawag ka? mangutaan na lang unta ko nimo. Kung nganong lalaki ang gisulti nimo kang Sir Alejandro nga anak nila ni Mama Celes. Aron malikay ka sa kadaot, Helena. Ha? Anak, kung mahibaw Sir Alejandro, nga babae ang ilang anak ni Silas, moabot yun ang higayon nga magduda siya nga ikaw ang ilang anak. Oh. Ug kung magtuon na yun si Alejandro nga anak kaniya, mas mamiligro ka. Ha? Anak, alang sa imong proteksyon ang akong gibuhat. Sa ato pa, dili na ko makapailan ni Papa nga iyang anak, Ma. Ha? Nakuha kinala ni Ma'am Julia ang pink kamaleta ni Mama Celes. Unsa? Mao na, Ma. Busawan ako'y proof nga anak ko ni Sir Alejandro. Tingali, magpabili na lang yung sekreto ang among connection hangtod sa hangtod. Helena, Masamot pa karon yung gisultihan mo siya nga lalaki ang ilang anak ni Mama Celes. Malayo na ko sa pagduda ni Papa. asaylo ako, anak. Huwag ko magtuo nga ikaguol ba di ay ninimo. Maugi tingali ning akong padma. Ako na lang itago ka Papa Alejandro ang akong tinuod kapag ka ako. Manang! Manang tubig! Oh, mingaw man. Hain man ang mga tao din, he. Oh, naunsa man ni kusina? Kagubot ba? Manang! Lando! Ay, hala! Ni Ana day ka, Ma'am Julia. Ngano na nga buak ni mga plato din sa kusina? Ha? Hangtod ang ako mga koleksyon ng mga plato nga buak. Kesa man ang hagis din, he, ha, manang? Si Helena ba ba? Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.